Karong adlaw atong pagahisgutan ang ikapito nga sugo sa Ginoo para sa ato ang tanan. Ato kining mabasa sa Exodus 20 verse 15. God said, "You shall not steal." Sa Bisaya pa, ayaw pagpanikas or ayaw pagpanguha og mga butang nga dili imuha. Kini nga sugo nagapahinumdom sa atoa nga dili kita angay nga manguha og mga butang nga dili atoa. Bisan pa man og kini gamay lang para sa ato ang huna-huna, kung wala kini sa ato gihatag ug ato lang gihimo og paagi nga makuha nato kini nga walay pagtugot, pagpanguha gihapon kini sa mata sa Ginoo. Ang pagpanguha og mga butang nga dili atoa, dili lang kini pisikal nga butang. Apan apil na pod ang oras, ang pagsalig sa imuha. Kung kita nasayop, hinumdumi nga ang Ginoo maluluyon ug anda mo pasaylo sa tanan nga gusto mo balik sa husto nga dalan. Ang tinud-anay nga paghinulsol ug pagbag-o makapahimot sa Ginoo ug kini nagapakita nga andam kita nga magkinabuhi ug matarong.